Good morning, happy Monday. So today is January 13, 2025. So it's duty time, medyo gutom-gutom ko today. The time check is now 7 o'clock in the morning. So the weather is nice. Dili ka ulan nun, sakto-sakto ra guys. So nagdala kong kanon. Kana siya untang kanon akong gidala para sa akong anak yung panihapon o magikaon niya. Mapanos unya ako na nang ipakaon sa dogs, mga dugid-hoge. So gidala balik sa ubos. So kumusta ang Monday na to karon? Wala yung mga budlay sa lawas. Maribay ginaingon nga basta Monday ko note kapoy trabaho. Kaya gikan sa Domingo na mga lingaw-lingaw uban pa manang kapoy. So dapat ita magkapoy-kapoy kay naatay kuan, naatay kanang sala ng mayroon ng utang ta guys kayo judanan. So hangin-hangin ang panahon, nice ra ang panahon, hangin-hangin wa siya. So kita ko maabot sa among tindahan, amping taga sa amping-amping. So hello guys, nana ko dari sa office, gihatod ko ni Bana. So nagpalit ko og sudan sa ilang ason, bangos na lang yung nabilin yun onan. So it's time ko pamaho na ta guys, pagkatanahon tika sa kong sudan tinabal. So time check is now 7:32. So mamaho sa kunya kung manilig ni balik. Hello guys, it's raining. Tubig mo ah? Ang happy ko sa nagpanood to ni Bana kay Ruto medyo kaayo ay asin. Ano ito? Dua kajuan. Dua atau tulo. Tulo ba? Guys, na kami diri sa simbahan kay maghatod ni lubong sa amuang usa sa among mga kaparintihan diri sa amuang lugar. Kalisay. Tadaan! Wala kayang dahon guys. Tanong. Murag na sa gawas. Kaya padong snow. So hello guys. Nala ko sa balay din. Mag-uptan ko. Pero ada nga kayong anong bati guys. Kalamunggay o kanang kamuti. Mag-uptan ko guys. Kalamunggay. Kanang kamuti o kanang anong bati. So natin guys. So talong ni siya, kalabasa o talulo. Dami kayong utan basta ni talulo. So nagpaabot kami ng human luto tong amo ang kanon, then isunod na sa din siya guys. Lunda naman ng isda. So hello guys, mag-update ta sa motor ni Habi. Ang iyang gipalit sa junk shop ba niya, iyang ikabuangan og ayo kung muandar pa. So atong natuon si Habi na mao na ni iyang gi-sit up nga motor gikan sa junk shop guys. Managikan sa junk shop, iyang giayo-ayo ang tanawa. Gibaligyo daw ko niya sa junk shop kay ang taw ko no og kuan kana di maandar pa kay naungot. So sulay ko no pandar sa ski. Pandara niya guys. Andar na guys, so andar na yung motor. Dili siya ungot kay piston ra man daw ko na problema. Andar na. Nahuman ako uputan na ani siya isulod nga isda. Akong isubakan ng isda guys. So nagprito na po kong isda para matindi. Nagkaugman na pa 5 pano. So hello, good evening guys. So time check is now 8:05. So actually guys, nahuman na may panihapon.
Tinhuman ang hugas ko kay dang lugasan. Tinhuman na namin dire sa balay guys. So naglingkod-lingkod ako dire sa balay guys kay kuan na sad ko mag-edit og video. So busog match amo surang kaniya kay tinabal utan nga gilungdan ng isda o pinaruitong isda. So guys, sorry jud kaniyang buntag wala jud ko kapakita sa akong tinabal guys, nakalimot jud ko pag abot sa lamisa dito sa among barangay. So mao tong update nako guys karong gabi eh. So nagpabulot ko sa akong mother guys, nagpabanyos ko og kuan kanang atis. Kay sakit kay akong buko-buko, sakit kay akong ukob-ukob. Bitaw guys, gipaplasan ako efficacent dayon kanang nakog atis. So mao ra to kong update guys. So guys, ayo kalimot pag-subscribe ug pag-follow sa akong page Olangga po ug sa akong YouTube kay Olangga TV. So guys, salamat sa pagtan-aw.